DRPS2. Igala, nasayod ba ka nga sumala sa World Health Organization, kapin 8 million katao ang nakabsan sa kinabuhi kada tuig tungod sa sigarilyo. Kapin 7 million niini resulta sa pagpanigarilyo, samtang anaa sa 1.2 million ang namatay nga non-smokers kun na-expose sa second-hand smoke. Tungod ni ini, ubay-ubay na ang naguol. Mi panaw ug hangtod karon nagpaayo pa tungod sa lung diseases. Daghan ug taas pa nga pangandoy alang sa pamilya na undang tungod sa maong mga balatian. Ang bisyo, dili gayud kini makahatag ug kaayuhan sa kalawasan. Kung ikaw na hinganha sa pagpanigarilyo, delikado nga ang imong lawas magpangita na sa maong dili maayong bisyo. Gawa sa pag-undang ug paglikay ug pagpanigarilyo, tabangi imong kaugalingon nga malimpyo usab ang imong baga. Ang D-Complete Detox Herbal Capsule. Sangkap ni ini ang mga talagsaon nga ingredients nga makatabang aron sa paghatag ug optimum detoxification sa atong lawas batok sa mga makadaot nga kemikal nga gikan sa atong bisyo. Pagtumar sa D-Complete Detox Herbal Capsule aron matabangan ang paglimpyo sa imong baga ug matabangan maalibyuhan ang mga nadaot na selula sa imong baga tungod sa mga toxins nga gikan sa sigarilyo. Ang D-Complete Detox Herbal Capsule, bag-ong produkto nga gama sa GFMQ Marketing nga kumpleto ug mga sangkap nga mutabang sa paglimpyo sa toxins ug makatabang nga maalibyuhan ang mga balatian. D-Complete Detox Herbal Capsule. Mulimpyo, mualibyo, kalawasan protektado.